Mayong adlaw kanatong tanan, mga igsoon. Kasagaran sa mga tao, buot gyud nga mabantog sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa ilang business, pinaagi sa ilang mga gift, sa ilang talents, sa sports, sa ilang strength, o sa talalaing mga gasa nga naa kanila. Gusto nila nga sila mabantog. Og mauni kasagaran, gipangandoy sa tanan. O labi na, mao kini ang gipaninguha gyud sa tanan. Tanang kusog, tanan nilang ah, kayamanan, ang ilang presence, time, anhag gyud nila ihatag kini aron sila mabantog nining kalibutan. Apan asa man kutob ning kabantugan nga mahimo sa tao nining kalibutan. Igo lang gyud niining panahona, temporaryo. Igo lang nining kalibutan unya malubong ka kauban sa imong pagkabantog. Apan dunay kabantog nga Dios maoy mahimaya og Dios maoy mohatag sa matag tawo nga maninguha niini. Og kining kabantugan mohangtod ni ngadto sa kahangturan. So unsa maning pagkabantog nga angay paningkamutan sa mga tao, labi na sa mga Kristiyano. Atong basahon ang atong teksto sa Juan 13 og basahan nato ang bersikulo 34 og 35. Og paghuman moampo ta may igsoon. Nagingon ang pulong John 13:34. Ako maghahatag kaninyo bag-ong sugo nga kinahanglan maghinigugmaay o maghigugmaay kamo ang usa sa usa ka maingon nga ako nahigugma kaninyo. Kinahanglan maghigugmaay kamo usab kamo ang usa sa usa. Ang tanang tawo makaila nga kamo mga tinun-an ko pinaagi ini. Kon kamo maghigugmaay ang usa sa usa. Mao ni dakong sugo sa atong Ginoo aron kita mabantog sa tanang mga tawo, makaila sila nga kita mga tinun-an, mga alagad ni Kristo. Kinahanglan anaa nato ang paghigugmaay sa matag usa. Magampo ta migsuon og ato kining tan-awon unsay leksyon ikahatag ni kanato kaalam dugang sa pagpakusog sa atong pagsalig pagtuo sa Dios. Ampo tagi mga igsoon. Ginoo, salamat sa imong pulong nga mo'y maghatag kanamo og kaalam tungod sa pagkabantog nga imong uh, nga ikaw gyud mao'y mahimaya ni sa among kinabuhi. Hinaot pa nga imo kaming tultulan sa kamatuoran sa imong pulong isip nga mga Kristohanon, mga tinun-an, naot pa nga ang among pagkabantog igo nga pamaagi. Salamat Ginoo kini among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Maunid akong sugo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Labot na to nga iyang mga alagad, mga tinun-an, mga anak sa Dios. Ang maghigugmaay sa usag-usa sama sa paghigugma ni Jesus kanato. Ang atong paghigugma sa usag-usa dili sa atong kaugalingon, kundi higugmaon natong usag-usa sumala sa paghigugma ni Jesus kanato. Sa niining gugmaha, tanang tao makaila, mabantog yun ka. Makaila nga kita tinuod tinun-an ni Hesus Kristo, tinuod nga mga Kristohanon. Tanang tao makaila nga ikaw alagad ni Kristo. Dili ka ordinaryong tao niring kalibutan nga kalibutanon, kundi alagad ni Kristo. Pero nang pangutana, unsa man nato paghigugma sa matag usa sama sa paghigugma ni Kristo kanato? Well, niining atong bersikulong gibasa, ang gugma ni Jesus makita nato sa tulo ka pamaagi. Tulo ka pamaagi na igsoon. Primero, gigugma ni Jesus silang nahigugma kaniya. Gigugma ni Jesus kadto mga taong nahigugma kaniya. Sumala usama ni Lazarus. Si Lazarus gyud gihigugma ni Jesus.
lakbit ang iyang pamilya, ang iyang mga igsuon. Unang nahigugma si Jesus niining pamilyaha. So busa, kining pamilyaha, katungod hinigugma ni Jesus, misalig kanila. Labi na sa diha nga si Lazarus nagkasakit og namatay, siya gyud gipa adtuan sa mga pamilya ni Marta ug ni Maria aron siya sumbungan sa nahitabo ni Lazarus. Ngaron siya pagaayuhon. Sumala sa John chapter 11 verse 3 to 5, maoy giingon sa pulong sa Dios, busa si Jesus gipasuguan sa mga magsuong babae nga nag-ingon, Ginoo, ang imong hinigugma nagamasakiton. Apan sa pagkadungog niini ni Jesus, siya miingon, kining sakita dili ikamatay, kundi alang kini sa himaya sa Dios, aron ang anak sa Dios pagahimayaon pinaagi niini. Og si Jesus nahigugma kang Marta og sa iyang igsoong babae og kang Lazaro. Kapwa nahigugma ang Ginoo kang Marta, kang Maria, kang Lazaro. Bisan pa sa kamatayon ni Lazarus, mingon ang Ginoo kaniya nga kining sakita dili kamatay, kundi alang kini sa himaya sa Dios. Bisan pa sa atong kamatayon, mahimaya gyud ang Dios tungod sa gugma ni Jesus kanato. Og pag-abot ni Jesus didto sa upat ka adlaw, unsay nahitabo? Atong basahon og sunod sa John 11:32-36. Nag-ingon, og sa iyang paghiabot sa dapit didto, diin didto si Jesus, og iyang nakita siya si Maria, mihapa sa iyang tilan, og miingon kaniya, Ginoo, kung dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang ako igsuon. Sa pagkakita ni Jesus kaniya nga naghilak, og sa mga Hudyo nga nangabot, uban kaniya nga naghilak usab, siya miluom diha. Tanawa, tungod sa gugma ni Jesucristo sa mga nahigugma kaniya, ang iyang mga tao ni miluom si Jesus nga naghilak usab. Siya miluom diha sa iyang espiritu og nag-uol, og siya nangutana kanila, sayon ba ninyo siya ibutang? Og sila miingon kaniya, Ginoo, ariya og tanawa. Og si Jesus mihila. Pagkanindot nga igsoon nga ang dugma ni Jesus sa paglantaw kanato sa atong kahimtang naagyod nag-uol siya, nagluom og mihila. Busa bersikulo 36, ang mga Hudyo na nag-ingon, tanawa, pagkadako gayod sa iyang paghigugma kaniya. Nining kahimtanga nga unang nahigugma ang Ginoo nining pamilyaha, unsa nahitabo? Sila usab nahigugma kang Jesus. Sa diha nga buhi pa si Lazarus, si Jesus gidawat nining pamilyaha sa ilang panimalay. Kung atong basahon ang Lucas 10:38 ngadto 44, nag-ingon, og sa nagapadayon sila sa ilang paglakaw, siya misulod sa usa ka balangay. Og dito'y usa ka babae nga ginganlan si Maria o si Marta nga midawat kaniya sa iyang balay. Og siya may igsoong babae nga ginganlan si Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo og nagpatalinhog sa iyang mga pulong. Bisan pa nga ni nagkalipo-lipo si Marta sa iyang paghimog pagkaon alang sa iyang mga bisita ug labi sa iyang hinigugma. Ingon sa 40, apan si Marta nagkalibog-libog sa hilabihang pag-aamuma. Og siya miduol kang Jesus og miingon kaniya, Ginoo, wala ba ikaw magkabana nga gipasagdan man lamang nining ako igsuon nga mag-inusara ako sa pag-amuma? Kanako, busa ingna siya aron mutabang kanako, apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, nalibog og nagkapulikik ikaw sa daghang mga butang. Apan usara gayod, kabutang ang kinahanglan o kinahanglanon og hingpilian ni Maria ang maayong bahin nga dili na makuha gikan kaniya. So kining mga pamilyahan nagkalipon-lipon. No?
kay tungod sa ilang gugma. Si Maria lingkod diyastila ni Kristo tungod sa iyang gugma nga maminaw sa pulong. Si Marta nagkalipo-lipo sa pag-amuma kanila kay tungod sa iyang gugma kang Hesukristo. Mao na kining mga tawhana nahigugma usab kay Jesus. Ug naapay usa ka panghitabo sa John 12 verse 1 to 8 nga tuan sa Jesus sa ilang balay, nag-ingon, unom ka adlaw sa wala pa ang Pasko, si Jesus may abot sa Betanya. This is John 12 verse 1 to 6 to 8, nag-ingon, unom ka adlaw sa wala pa ang Pasko, si Jesus may abot sa Betanya, diin dito si Lazaro o gibanhaw nga ang gibanhaw ni Jesus gikan sa mga patay, og dito gidalitan siya nilag panihapon. Tanawa, gidalitag panihapon. Si Marta mao ang nagsilbi, apan si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kaniya. Og si Maria mikuhag tunga sa kilo nga bililhong pahumot nga lunsay nardo, og iyang gihaklasan niini si Jesus diha sa mga tiil, og iyang gipahiran kini sa iyang mga buhok, og ang balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Apan si Judas Iscariote nga usa sa iyang mga tinun-an nga mao gani ang magbudhi kaniya, miingon, ngano kining pahumot wala man hinuon ibaligya tulo ka gatos ka denaryo og ang bahin ihatag sa mga kabos. Now kini gisulti niya tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabos. Tungod tungod kay siya kawatan man og siya mauman ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta ay gasabod nini sa iyang. Og sa versikulo 7 maigsoon, nagaingon sa versikulo 7, og si Jesus miingon, pasagdi niyo siya, pabuhata siya niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Tiyanang gugma ni Maria nag-una, no? Mao na preparation niya ngadto kang Kristo sa iyang pagkalubong kay mamatay man siya. Unya sa verse 8, kay ang mga kabos kanunay anaa kaninyo apan ako, dili kanunay ania kaniya. Lahi gyud ang gugma nining pamilya, ha, labaw pa sa gugma sa tanan. So ang paghigugma sa mga nahigugma usahay kanato mao ni pinakasayon nga matang sa gugma. Mao ni kasagaran panghitabo nato. Apan niini higayunan ni Kristo lahi ni kay tungod siya unang nahigugma nining pamilya. Una siyang nahigugma, busa ang pamilya nahigugma usab kaniya. Mao ni tudlo ni Jesus nga angay tang maghinigugma ay kita mo'y unang mubuhat og mga maayo pinaagi sa atong gugma. Atong basahon ng Lucas 6:31 ngadto 34. Mao ni tudlo ni Kristo. Mingon si Kristo, og buhati ang mga tao sa buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kita mo'y mag-initiate sa pagbuhat og maayo tungod sa atong gugma, ug unsay angay nato pagadawaton gikan kanila, dili kay kita mo'y maghulat og gugma nila. So busa 32 nagingon, og kun kamuray inyong higugmaon, og kun mauray inyong higugmaon, ang mga nahigugma kaninyo, unsa may dungog ninyo? Kay bisan gani ang mga makasasala, nagahigugma man sa mga nahigugma kanila. O kung mauray inyong buhatan og maayo ang mga nagabuhat og maayo kaninyo, unsa may dungog ninyo? Kay bisan gani ang mga makasasala nagabuhat man sa ingon. O kung ang inyong pahulamon maura ang mga tao nga adunay inyong mapaabot, nga madawat gikan kanila, unsa may dungog ninyo? Bisan gani ang mga makasasala magapahulaman ngadto sa mga makasasala nga magapaabot nga makadawat sa usab og sama sa gipahulam. So lahi ang gugma nga gitudlo ni Kristo nga maghigugmaay kamo sa matag usa, kita mooy una nga mubuhat og maayo, pinasikat sa atong gugma, dili kay kita mooy maghuwat, kita mo'y tagadawat og unsay ihatag kanato.
Mao ni ang golden rule ni Christ. Himua ang maayong buhat alang sa tao kung unsay buot nimo nga madawat nimo gikan kanila. So mao ni gugma ni Jesucristo niadtong nahigugma kaniya kay tungod siya mo'y unang nahigugma kanila. Ikaduha, na pamaagi sa gugma ni Kristo, gigugma ni Jesus sila nga wala mahigugma kaniya. Tanawa, si Jesus nahigugma niadtong mga taong wala mahigugma kaniya. Sama lamang ni Judas, no? Bisan pa sa mga tao nga iyang gihimuan og mga milagro nga wala gyud magpakabana sa ilang pagkaayo. Lipay lang sila sa ilang kagalingon apan wala na gyud sila mga lagad kang Kristo. So, tan-aw nato, gigugma ni Jesus ang iyang gipang-ayo. Dili kay ingon nakakita siya nga sila nahigugma kaniya, busa siya nagtudlo og magpakita gugma usab kanila. Dili, si Kristo ang nag-initiate. Siya mo'y naghimo og una sa mga taong wala gyud mahigugma kaniya. Tanawa ang Mateo 4:23 ngadto 24. Og ang tibuok Galilea gisuroy niya nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga og nagwali sa maayong balita may tungod sa ginarian. Nganumang misuroy man si Kristo ngadto sa mga tao sa mga tanang mga balangay tungod sa iyang gugma sa mga makasasala og sa mga dautan. Og siya nagwali sa maayong balita may tungod sa ginarian. Og kung sa gibuhat niya, nag-ayo sa tanang balatian o tanang sakit diha sa katawhan. 24, og ang iyang kabantog mikaylap sa tibuok Syria og ngadto kaniya ilang gipanggala ang tanang masakiton ang mga gitakbuyan sa nagkalalaing mga balatian o mga kasakitan o ang mga giyawaan, mga palatulon o ang mga paralitiko o iya giayo sila. Tanawa, kining mga tawhana gihigugma ni Jesus bisan tuod sila nga wa gyud nahigugma kaniya. Nagpanudlo siya, nagpang-ayo siya dinhi mga tawhana. Bisan pa sa kadlawon na di gyud siya makabalibad mingadto mga tao kay nabantog naman si Jesus. Mangadtog mga tao nagdala sa ilang mga masakiton kadlawon, no? Ingon sa Mateo 8:16 og sa pagkasaum-saum na. Kadlawon ba ni pagkasaum-saum o kagabhion? Ilang pinagdala ngadto kaniya ang daghang mga giyawaan og pinaagi sa usa ka pulong iyang gipanggula ang mga espiritu gikan kanila og iyang giayo ang tanang mga masakiton. Tanawa, wala giingon nga gikapoy si Jesus. Tungod sa iyang gugma, iyang yung gipang-ayo, iyang gipagpanudluan ng mga tao. Kisuroy niya ang tanang mga balangay, aron lamang adtuo ng mga tao nga wa pa kaila kaniya, wala pa musalig kaniya, wala may gugma kaniya, apan siya unang naigugma. Wala gyud pagkakapoy atong Ginoo. Unya, gigugma ni Jesus ang mga gipang-ayo karon gigugma ni Jesus bisan pa ang iyang mga kaaway. Mga kaaway na mismo. Lucas 23:34, nag-iingon, unya si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. O ilang giripahan ang iyang mga biste aron sa pagkabahin-bahin niini. Tanawa, giampo nagali sila, pangiripahan pa ang iyang mga biste. Kini mga tawhana kaaway ni Jesus, ang giampo niya kay wala kuno sila kasabot. Ngano man wa kasabot, wa man magpamilya, wa man maingon nga motuo kang Hesukristo. Apan sila iyang giampo samahan. Mas inaot pa nga sila mapasaylo ug labi na maablihan ang ilang mga kasing-kasing. Kay wala sila kasabot sa ilang ginabuhat. So makita nato diri nga nabantog yun si Jesus. Mo na mga tao, daghang mga tao nga mianha kaniya. Bisan og kapoy siya, bisan og wa say tulog, apan tungod ang mga tao mianha kaniya og tungod sa sa gugma ni Kristo, wala gyud ni sila i-reject ni Christ. Nabantog siya dili kay tungod sa iyang pagpang-ayo maigsuon,
Kundi nabantog si Jesus tungod sa iyang ginabuhat nga gugma. Tungod sa gugma ni Jesucristo. Kita usab, hinaot pang mabantog ta dili sa atong mga kinaadman, sa atong pagkagara, dili sa atong pagkasikat sa mga sports, dili sa atong maayong mo duwa diha, kundi sa atong gugma pinuhatan sa uban, sa mga tao nga inay naa sa ilang kahimtang makasasala, naghulat sila kamatayon paingon dito sa hukom. Atong ngadtuon ang mga tao nga masakiton sa espiritu paingon sa impyerno, ug ato silang tudluan og hatagan buhatan og maayo kung naatay ipahulam noon tay ihatag atong ihatag tungod sa atong gugma. Dili kaingon mabantog ta kay dato ta, taas tag kinaadman, principal ta, presidente ta, referee ta sa basketball, dili kinahanglan sa gugma. Sumuo na ang gugma ni Kristo, gugma ni Jesus, iyang gigugma kadtong naigugma kaniya. Ikaduha, si Jesus may gihigugma netong wala may gugma kaniya. Ikatulo, gihigugma ni Jesus sila nga mitalikod kaniya. Mitalikod kaniya. Kaya na, pagka pait, no? Bisa pagitalikdan siya, apan ang gugma ni Jesus, wala gyud ba mapa, wala gyud mausab. Primero, gigugma ni Jesus katong miluib kaniya. Kinsa man ni? Si Judas, no? Tanawa. John 13:21, og sa nakasulta na si Jesus niini, siya nag-uol diha sa espiritu og nagpanghimatuod siya nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga usa kaninyo magabudhi kanako. Si Judas kauban ni Jesucristo sulod sa tulo ka tuig dugayng panahon. Muwali nini, magpang-ayo og masakiton, manambag og maayo, ayaw higugma ang kalibutan, kay ang kalibutan dili angay higugma, kay ang gugma samahan wala kaninyo nga nahigugmas kalibutan, apan siya kalibutanon na ang kahilayan sa kalibutan. Kini si Judas, kauban ni Kristo, nakadungog sa pulong, gipili siya ni Kristo. Unya, dili na kay nahigugma si Jesus kaniya, gitawag pagyud siyang higala. Nakibauta nga ang mga alagad higala ni Jesucristo. Mateo 26:50, og si Jesus miingon kaniya, higala, nganong ania ka? Og miduol sila og si Jesus ilang gigunitan og gidakop. Tanawa, ang higala pa ni Jesus, ang tinun-an ni Jesus, may nagbudhi kaniya, miluib kaniya, maoy gipapatay. Kisay dili masubo ni ining tawhana. Nga gitawag, gipili, aron mahimong alagad ni Jesus, gimahal, gitudluan, gisuportahan, unya pagkahuman sa tanan, wala mo alagad tungod sa gugma sa mga kalag o gugma sa Ginoong mitawag kaniya, nangalagad siya alang sa kwarta, dili sa kahimayaan sa Dios. Traidor. Subo yun, bisan ng Ginoo ni ana. Naay daghan nga gitawag nga alagad. Apan pag-abot sa kalibutanong lihok, muluib kang Hesukristo, muluib sa iglesia. Ikaduha, dili lang kay sa mga miluib kaniya, sama sa usab sa mga tinunan ni Jesus nga mitalikod kaniya. Dugay sunod-sunod, dugay nga na nakapaminaw sa pulong, apan sa pag-abot nga magtudlo ng Ginoo bahin sa doktrina, bahin sa pagpanginabuhi nga igo, mitalikod. Atong basahon John 6:66 ngadto 67. Gingon,
Tapos niini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod og wala managpanglakaw uban kaniya. Og si Jesus nangutana sa napulog duha, buot ba usab kamong mubiya kanako? Nganong mibiya maning mitalikod maning pagkaraghang mga tinun-an nga nagsunod kang Kristo kay wala makadawat sa espirituhanong mensahe. Nga ang ilang pagsunod ngadto kang Kristo kinahanglan pinaagi gyud sa hugot nga pagtuo nga mauna ni si Jesus nga maoy manluluwas mo ni makahatag katagbaw sa atong kinabuhi. Tanawa, balik ta no sa Juan 6 ngadto sa 54 ngadto sa 58. John 6:54 nagaingon siya nga mukaon sa akong unod mo ni tudlo ni Jesus. Ang unod, ang iyang lawas kay gikan sa kining konteksto nga siya si Jesus ang tinapay sa kinabuhi nga gikan sa langit gisugo sa amahan. Subo sa iyang gi-apply kini nga salig kamo kanako nga ako ang tinapay, ang mukaon kanako, ang sabot ang musalig kanako, ang mutuo kanako. Na unod nun man ang gusto sa mga tinun-an, dili sila kasabot pag-abot na sa commitment na kinahanglan na gyud imong daw sa imong pagtuo daw imong kanon si Jesus o imong itigom sa imong kinabuhi. So busa maingon si Kristo sa 54 siya mukaon sa akong unod og mainom sa akong dugo may kinabuhi nga dayon og pagabanhawon ko siya sa kaulihan nga adlaw. Kaya ang akong unod tinuod nga kalanon o ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Siya nga mukaon sa akong unod og muinom sa akong dugo magapuyo sa sulod nako og ako sa sulod niya. Tanawa, kadto kuno mga tawo nga misalig may uban-uban kaniya tinun-an kinahanglan tunay commitment nga si Jesus lang gyud. Maoy magpanginabuhi sa iyang kinabuhi sama sa giingon ni Pablo sa Galacia 2:20 dili na ako ang nagpanag-iya sa akong kagalingon kay ako kaubang namatay ni Kristo kaya busa si Kristo mo nagpuyo kanako og kining lawasa karon nga akong kinabuhi akong ipanginabuhi pinaagi sa pagtuo pagsalig kaniya. Mao ni gisulti ni Kristo. Kinahanglan commitment, wa nay kalibutanong lihok. Kinahanglan alang sa ganarian sa Dios. Mani igo nga tinun-an. Apan ang mga dili tinuod nga tinun-an nagsunod-sunod lamang nagpangita lang kaalam apan wa panginabuhing kaalam mauna mutalikod gyud pag-abot sa gugmas kalibutan. Balik tagbasa Juan 6:57 nagiingon Mingon nga ang buhing amahan nagpadala kanako og ako nabuhi tungod sa amahan. Maingon man usab niya na siya nga mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Mao kini ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Dili ingon ni adtong gikaon sa inyong mga ginikanan nga bisan pa niini nangamatay sila. Sila nga mukaon ining maong tinapay mabuhi sa dayon. Ambot pasabot kinahanglan tinuod ang imong commitment. Si Kristo lang gyud ang imong angkunon, ang imong kanon sa imong kinabuhi. Unod og dugo ni Kristo, larawan sa pulong ni Kristo. Kay ang pulong og si Kristo usara. Mauna nga kinahanglan dili gyud ta mutalikod kang Hesus. Muluib kang Hesus. So busa kini mga tinun-an nga mitalikod kang Hesus, ang ilang pagsunod kang Kristo dili sa pagtuo kundi og unsay ilang ganansya. Nay ubang mga pastor tungod daghay maluoy, daghang muhatag, daghang tithes, mo na nga maoy kinaham. Kwarta lang ang kinaham. Kung way kwarta, way sweldo, way suporta, di nako mga lagad at tukos kalibutan. Ako na lang sideline kanang Domingo sa pagwali. Benepisyo lang ilang giapan. Mo na giingon ni Kristo sa John 6:26 sa context na atong gibasa, og si Jesus mitubag kanila sapagkat tinuod sa pagkatinuod nagaingon ako kaninyo nga kamo nangita kanako dili kay nakakita kamo sa mga milagro kundi tungod kay kamo nakakaon man og nangabusog sa tinapay.
Ayaw ninyo paghagui ang kalanon nga makawagtang ra o mawagtang ra. Kung dili maoy hinuoy hagui ninyo kanang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao. Kay sa Dios nga Amahan gi kapadayag siya nga tinuod. Hinaot pa mga igsuon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, gugma gyud sa Dios ni Ginoong Kristo ang anak nato aron kita mahigugma usab niadtong mga tao nga naapod kanato. So kining mga tawhana ilang gilisod-lisod ang pagsunod kang Kristo kay tungod tunga ang ilang kinabuhi. Naglakaw sila sa duha ka nagsakay sila sa duha ka sakayan munong bakang ang ilang pagkakristohanon. Ang primerong sakayan ilang tiil tuas sakayan sa kalibutan, ang pikas pod nasa sakayan diha sa Ginoo. Dili mahimong dungano na kinahanglan usaray pilion nimo. Kinahanglan gyud magtubo sa doktrina, dili magtubo sa gugmas kalibutan. So makita nato gigugma ni Jesus ang mga tao dili ang ilang kahimuan, ang ilang talents, dili ang ilang gusto. Gigugma ni Jesus bisan pagkinsang makasasala. Wala mag-apan ng gugma ni Jesus sa imong pagkamaayo. Kundili ang iyang gugma gyud alang kanimo bisan pagsikinsa ka. Lucas 6:35 nag-iingon, apan gigugma ninyo ang inyong mga kaaway, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, og buhati silag maayo, og pahulama sila sa walay pagpaabot og bisan unsa gikan kanila, og dakuon niya ang inyong balos, og kamo mahimo mga anak sa labing halangdon. Kay siya mapanguron man bisan sa mga taong walay igabalos og sa mga daotan. So mao na gipakita dinhi nga kita gyud mga alagad atong ihatag ang atong kinabuhi sa atong ministeryo sa mga katawhan, bisitahon, tandaon sila. Sukdon ang ilang kaalam, lig-on na ba sila sa ilang pagsalig? Kinahanglan gyud na agyud ang oversight. Sukdon, asa naman sila kutob? Hain na ba, napa ba sila sa kalibutan? Kinahanglan tan-awon unsay lihok nila sa mga Facebook kung sa ilang nganong wa na mo attend, nganong nagkahuyang na, nganong na attend dito sa Katoliko ug balik, nganong man kinahanglan gugma nato maoy muadto kanila. Kani kinahanglan ang atong gugma do nagyoy buhat magpatunghag aksyon ang atong gugma. Una naigsuon kung unsa ang mahimo ni ining inyong simbahan kung kamong tanan naghigugma ay sa sag-usa. Naagyod ang paningkamot nga makahimo og bantog sa igo nga pamaagi alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Alang sa atong paghigugma sa Dios, mo serbisyo sa Dios, pinaagi sa paatong paghigugma sa usag-usa. Magampo ta maigsuon. Salamat Lord sa imong pulong. Mao'y makahatag ka namo og kalinaw, hayag, makita ni sa among mga kasaypanan, hinaot pa Lord, nga imo kaming pasayloon sa among pagpangayo og pasaylo sa among mga sala. O makabalik mi Lord nga malig-on, makabalik mis ministeryo nga tinuuray, dunay commitment tungod sa gugma namo kanimo ug gugma sa matag usa sa among mga igsoon. Lord, tabangi nga imong iglesia mahimong kahayag sa among lugar, dili kay mahimong kangitngit sa mata sa tao. Hinaot pang among kabantog, dili sa among kaugalingong kahimuan, kundi ang among pagkabantog tungod sa gugma
nga naa kanamo nga among ipakita usab sa uban. Kining among pag-ampo diha nga sa ngalan sa Kristo. Amen.